Nakita ninyo sa page, usa ka negosyante nagpadayag og kalisag tungod kay kadtong usa ka negosyante nga gikidnap niya, nakita na nga patay, nibayad ito. Ang iyang gikalainan kay nimbayad na, anong gipatay pa man yun? Kuyawa sa mga killer, no? Nya moingon ra bang gobyerno nga ang PNP nga kuan daw kuno to kanang nagkaunsihan na daw kunoy daghanag rason oy. Di lang yun nila gusto nga madaot ang atong peace and order nga matod pa nila ning gamay do ang crime rate. Huh? Sure? Dapit. Asa dapit? O gusto mo confirmation nga nagbagulbol ang mga sapian nga mga negosyante, nasa kong page tanawa para maklaro ninyo, ha? Ayaw pagbungol-bungol, ayaw pagbuta-buta. Kaya kung madayonon ka ana, problema na nimo. Wala ka.